Gihangyo ni Gobernador Gwen Garcia ang mga bangko sa gobyerno nga ipadali ang pag-grant og loan ngadto sa mga public jeepney operators ug drivers aron maka-operate dayon sila sa higayon nga tugutan na sa gobyerno ang pagpadagan sa mga jeepney sa kalungsuran. Gipatawag sa gobernador ang duha ka government banks nga mao ang Development Bank of the Philippines ug Land Bank of the Philippines niadtong miaging semana Hulyo 9 aron hangyoon nga usbon usab nila ang term sa loan alang sa mga jeepney operators ug drivers nga mahimong apektado sa Jeepney Modernization Program sa Department of Transportation kon DOTR. Gusto sa gobernador nga matabangan ang mga PUJ operators sa lalawigan sa Sugbo nga mapulihan ang mga karaan nga mga di-pasaheroan nga jeep nga mahimo ng modern jeepneys. Inisyatibo kini karon sa gobyerno nga makahatag og eco-friendly, passenger-friendly ug roadworthy nga transportation alang sa mga commuters. Aron matabangan ang mga driver sa transisyon, ang gitap sa DOTR, ang Land Bank ug DBP aron makaloan ang mga operators ug drivers. Matag bangko migahin kini og 1.13 bilyones ka pesos alang sa maong proyekto nga adunay 6% nga interes ug bayran kini sulod sa 7 ka tuig. Apan matod ni Garcia nga niining krisis nga nasinati, nang hinaot siya nga mohatag og mas ubos nga interest rate. Samtang gipagawas na sa gobyerno ang pasiunang subsidy nga 2 bilyones ka pesos alang sa mga apektadong driver o operator. Una nang giingon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB nga ang 80,000 pesos nga subsidy matag driver igo na aron mahuman ang 5% nga mga kinahanglanon nga ibayad sa equity. Gibana-bana nga ang mga modernong PUJs nagkantidad og 1.4 hangtod 1.9 milyones ka pesos matag usa. 5% niini ang bayran sa driver isip equity. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.